Kami sa barangay Kaoy. Hi, welcome to my vlog. Namang ko na po siya. Kaya mga on, naiputsiruhan diri bag-o. Nya mong i-try kauban ning mga huwa kauban nga mga tsaka. Hi, welcome to my vlog. Siya. Sila na pod no. Huwag ako nakita. Hi, welcome to my vlog. Pangang ko nagisiya uy. Order sa diri. Giunahan ako. Basta madato ko mambantay lang mo ha. Mahuyo jud mo. Char. So, naami, ay, langaw. Lamaw din. Langaw. Saan siya, ma'am? Kinilaw. Kinilaw nga. Sunlutan. Sundutan. Kaya siya kay pasayan. Duha ka pasayan. Ako aning usama nga. Kani siya. Tsaka. O kanin ko sa iyo. Taray. Na. Ugda na po ang amo ang rice. Ma'am, asa kong halo-halo. Nangita, just... Nangita ko nga. Naara. Usa ni nga nilarang day. Nana po ang among barbecue. Tara. Muntikan. Sa kuha sa Sharon. Wacha. Ay, among nilarang na na. Ari siya nang halo-halo na kuton kay makaon sa kuton. Nilarang. Rumpi. Nga rumpi. Mayra ni. Nilarang nga rumpi. Wang kandado ton. Ano sa'yo rumpi mo? Rumpi ka nandog kong isdo. Ah, lo. Himamata. Oh, pagbantay mo ni Harley ha. Na siya mga teknik, ma'am. Harley Quinn! Ang modus, aligraha! Ay, nakauna sila. Happy birthday, Sir Michael! Happy birthday! Birthday rin ni Sir Michael, guys. Oh. Mga unata! Ako rin pinakalimut ako. Hindi ba ako na mo maikog. Mag-asin lang yung isuha niya, inyuha, yung taimong. Joylyn, oh. Ay, Gamay ako rice. Chart diet. Malito ang rice ko. So, ang ilang shrimp. Pasayan! Ay! Muna ni ma'am, ang puchero, ma'am, no? Puchero! Hindi ko ito pang ibalang. Nang may kinay kay doon mo. Mami! Lami lang po ang dito, no? Wala pasayan ba? Alam mo ba pasayan? Kaya lang timpla. Walang pasayan sila. Kung ipabaon si sa eko pasabak sa buti ka. Ano kami mais lang ako wala. Mauna, nag-vlog, maguka. Ang kana ko ng vlogger. Hindi ko ganahan anak guys. tagwa dito tinggan mo na. Naslay mais ako wala. Hindi ko ganahan. Ako si Mingming. Nasa abas. Mingming.
O, diba? Ista, sweet and sour, landi kayo. Gunaon siya, ganun. Kinsa maunang mo barog, may mo bayad. Di ba, Ma'am Sarah? Huwag mo barong una. Kasa man. Sa inyong nakita, guys, tanawa, wala ni mga sulod. Wala ni sulod ng ako. Ano nga naman ako sustarin ko ba? Ang iya ko no, ang iya nga na kinder. Ang iya ko na kinder. Saya kong pagumangkon nga kinder sa pag... 1,695. Ma'am Sarah, dato kay si Ma'am Sarah. Super. So, ano nang among gi-order? Para, puchero, kinilaw, nilarang, barbecue, shrimp spicy. Spicy, itong shrimp mo. Sweet and sour, rice, 8. Kusog yung mga rice. And halo-halo. So, 1,695 na 9 mamiso. Tag 188 ni guys. So, binayra na yun namin. Ma'am Sarah, unsa may kasulti, Ma'am Sarah? Silang pagkaon, Ma'am Sarah? Dosi. At dahil ko 20. Tagaan. Hoy, gwapa. Ma'am Sarah, unsa kasulti sa pagkaon? Nabusog ka wala. Nabusog ka wala. That's ko na lang gani. So, matog sa It's 188. Ma'am Joylen, unsa kasulti sa pagkaon? Lami. Lami kayo. lang sweet and sour. Sweet and sour. Sweet and sour sa tanong. Gilahang. Kani sunlos. Sulutan. Oh. Kailan siya Halo anak? po guys. Oh. Sen! Sabi na, Ludo ko na kay 65 ba ka? Dapat muhiyak na. Dahil sa kay iniguman na ito'y pangantas, manyanita, ma'am Cindy, ako. Eh, bayad na ta. Ilang may bayro mo ka na, 2,000 bakwain. Ay, taga kang helmet. Unya sa'yo, wakay sa kleon. 188. Brad, Nagbayad sir Michael. Brad. Pili ko, Brad. Pili ko ba? Kailan ta? Bayad ba? Sige na ba? Kailan ta? Kasi kasulti sa nila sa pagkaon, bi. Ma'am, baliw ka. Hindi na kayo subscribe sa imong channel. Kasi kasulti ni mo dali sa imong pagkaon. Lami ra. Rate sa imong pagkaon, bi. 1 to 10. 1 to 10, mga nanas, mga 20. Ay, grabe sa ganun. Saylo na po na, oy. 1 to 10. papel. Naam, ang may naman ni Tawag dito. 20, grabe, gigil. Medyo sa taman. Sa imong pagkaon, sa asa may pinakalami ato. Ma'am, rate sa ilang pagkaon, ma'am, bi. 1 to 10. Mga naas. Ma'am Bebs. Gusto kay ko 9. 9. Ay, nagkakatin na lang. 10? 10. Sunod dito, di recount feel. pila. Kernel. Nataram, ano nga Wako na sa kabaro, guys, oh. Sa kabaro sa kabusog. Oh, Harley Quinn. Rate ilang pagkaon, bi. 1 to 10. 11. Oh, 11? 11 ka mo, Chayla. Ma'am Queen. Sige na, 1 to 10 rate sa pagkaon. 9. Ay, gilabihan siya. Ma'am Sarah, 1 to 10. 10. 9. Gilabihan ang kitchen. Gilabihan lagi diri. Try mo diri ba? Sabi kayo. Di ba? Di ba, Ma'am Joylyn? Di ba? Oh. Guys, maulit namin. So if you like this video, guys, please subscribe, like, and share.